Hello mga kainday, magbasa na usab kita karon sa Bible mga kainday. Kini siya nga ebanghelyo is kagahapon mga kainday sa Sunday nga ebanghelyo. Ang pagbasa sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mahimayaon ikaw o Kristo. Lucas 16:19 paingon sa 31. Ang dato og si Lazaro. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga bisti ug nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumuho nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuul usab ang mga ero ug mitilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro og gidala sa anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong ug nag-antos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya ug nakita niya didto sa layo si Abraham ug sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaluy iintawon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham mitubag, Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang samtang si Lazaro lunlun lamang kadautan ng iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa niining tanan, ana ay lawom nga bungaw nga nag-ulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha ngari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao kana amahan, hangyuon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro sa amo. Kay aduna ako'y 5 kaigsuong lalaki. Padtua siya aron kapasidan-an sila aron dili maianhi niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, Atua didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Ang dato mitubag, apan amahan, dili pa kana igo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila motuo kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tsada kayo ang ebanghelyo, no? May adlaw sa tanan, sa atong nabasa og nabati, nadungog, sumala sa atong nabasa karon sa Biblia, nindot kaayo. Kini nagpa-remind ka nato sa atong sitwasyon sa kalibutan, sa atong mga naangkon, sa tanan nga atong mga binuhatan. Nga madato ka man, mapobre, tanan gyud ta mamatay. O kita paghukman puhon sa atong mga binuhatan samtang buhi pa kita nining kalibutan. So, di ani nga basahon is, ang dato is, grabe ka, marangya ang iyang pamumuhay mga kainday ka nang grabe ka, buhong siya sa tanan. Pero buhong siya, pero wala siya nagpakabana sa mga nanginahanglan nga mga kabus. So, nga sama kang Lazaro. Nga maski naa na si Lazaro sa iyang tugkaran, nangayo sa iyang panabang, apan wala gayud siya, milingi. Wala gid siya nang hatag bisag mumuho man lang, bisag usik-usik naman lang. Kay si Lazaro gigutom, masakiton. So nanginahanglan gid kay siya tabang. Nya kay pobre raman kay siya, so wala gid siya laing hunahunaan, sumadto na lang gid siya sa dato. Apan lagi kay ang dato wa man gid pud nagunok sa pagtabang. Pero dili po ko moingon nga tanang dato ingon ani ha. Kaya aduna po yung mga dato nga mga buutan, aduna po yung mga pobre nga dili buutan, inanara na siya. So inarimahin lang ta sa Ginoo nga bisan unsa pa man ang atong mga naangkon diri sa kalibutan, walay mulungtad og dugay, kay kitang tanan mamatay gihapon.
So unta nga sa mintas buhi pa kita, kabalo unta kita nga mutabang sa nagatong isig ka tawo nga nanginahanglan pag-ayo sama kang Lazaro. Mabisan pa man sa atong kapit-o, sa kinabuhi, sa kalisod, sa kinabuhi. Unta makabalo kita gihapon mutabang og unta na gihapon kitay kasing-kasing nga malumo maluluyon kaayo sa manginahanglan kaayo nga bisan og pobre ra ta daghan nga paraan nga pwede ta makatabang mga kainday. Dili lang sa kwarta, pwede man sad kung wala tay kwarta pitos magid kay panahon karon. Pwede ta makatabang sa atong isig katawo sa atong oras o panahon kung nanginhanglan sila sa atua atong matabangan nga unsa ilang gipangayo kung naman tay bugas nga may tay gamay nga mahatag isiyan og gamay lang dako na kay nang tabang sa ila kay gigutom baya pud sila parihara gud nga kita kung gigutom ta mangayo man pud ta kung asa ta makapangayo og matagaan pud ta og muhatag pud nga unta nga nang dili ta mo parihas adtong dato nga dili manghatag unta nga kabaluta mo share sa atong mga blessing kay at the end of the day mawala ra tanin ning kalibutan na ning tanan pud nga naa sa atoa dili gid atoa. So dili gid ta kita magpasigarbo nga inana ta kun dili papasalamaton matinabangon ug mapaubsanon unta kitang tanan no nga dili unta ta parihas sa dato nga marag ram-iyam na lang gid siguro niya ang kanang mga nanginahanglan kay ang iya arang kaugalingon man ang iyang gitan-aw. So unta atong mapanaminan sa matag adlaw nga naay nagkinahanglan pa sa atong tabang nga unta kita open arms ta nga motabang sa walay pagpaabot nga balos kay ang Ginoo naglantaw man sa ato mga kainday kung unsay atong gibuhat sa atong isig kaingon mo may atong gibuhat sa Ginoo kay kita baya mga binuhat sa Ginoo mga anak sa Ginoo unta mamahimo pud tang mga maayong tawo dili man sa ingon nga asin perfect na gid ta nga di ta masayo pero at least ba nga nagpakatao ka nagpaka maayo ka anang tinud-anay gyud nga pagtabang kinasing-kasing dili pud na plastic lang mga kainday kay kung gusto ka nga maluwas kaluwasan man gid ang atong ginapangandoy mga kainday ug kaluwasan gid pud ang atong gusto so kay gusto man ta nga maluwas magsunod ta sa iyang mga sugo although lisod gid kay na mga kainday kay maayo ra ta mo storyaan pero ang pagbuhat sa ingon lisod kay mga kainday so mangayo lang nato sa Ginoo ang always niya giya nga unta atong makaya ang tanan og ana unta siya sa atong matag adlaw nga panahon ning kalibutan mintas buhi pa kita mga kainday hinaot atong itatak sa atong tagsa ka kasing-kasing ug hunahuna ang mga ginaparimay niya sa Biblia nga atong always nga mabasa diha sa matag Domingo or sa matag adlaw nga naamoy time unta tagaan og panahon ang Ginoo kay usa ra ka adlaw nang iyang gipangayo pud mga kainday aron pud kita makasabot kung unsa gayud ang iyang gusto nga ipaabot kanato og unta magsinabtanay magtinabangay kay walay kumo sa pagtinabangay mga kainday aron hapsay ang tanan daghang salamat og maayong adlaw bye.